Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong taon no? O karon na ino mga ka-DJ, mag-upload sa taog mga asin Kuya Goliath no, karong si manahon na. Kung sa dili pa, ako di basahon ning naay nag-comment si Jane Ruiz. Salamat kayo sir, listening dito sa Saudi while ga work. God bless po. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Jane Ruiz o kang Hugo Tirong Vlogger. Dol, nice nga mga drama. Dol, oy, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Hugotirong Vlogger o kang Jane Ruiz o karon niya ang mga asin ni Kuya Goliath karong si manahuna panaad. Panaad! Please, tubag ako. Hello? Oh, Catherine. Salamat nga, gitubag ni ko ni mo. Gabi pa kung may hunong sa patawag ni mo. Mao ba? Asam ka nun? Kamusta? Are you alright? I'm fine. Nia, a bit busy. Uyog ako si Larry. Oh? We just got married and enjoying our honeymoon. Merit? Nitoyo ko pag-aning sa inyong opisina para sa imong report. Oh, yes. Di ka magmahay, Miss Novelli. May daghang nakuha nga informasyon. Mao ba? Sama pinanglit sa unsa? Una, na-promote siya sa trabaho. O pagkakaroon, on leave siya. On leave? Ngano? O gain siya karon ha? Tuwa sa Manila. Manila? Og, niya lang info. Nga mas importante nga imo kining mahibawan. Oh, niya. Naya nang maong envelope. Ikaw na balang mo check ana ha? Kung unsay na niya, Miss Nobel. Og mas mayo siguro nga sabay mo lang kanabli. Alright. Mara niya akong tuyo. Manawag raon niya ako nimog may additional pa kung ipatrabaho nimo. Salamat. Oh, sige. Anytime, miss. Nagpakasal na di ay siya. Animal kang tawanan ka. Wa kay sama, Larry. Nindot pa kay siya pahiyom ni ining mga pictures sa ilang kasal. Manyaga ka. Pero may samot kag gwapo ang kanahan. Huwag kining babae sa gwapa. Unya mas bata pa kay nako. Huwag maragma ilang intelihente. Pero malas ka lang, tay. Kay iangin ta ka sa akong buhatong panimaos. Kamundo, makatilaw mo sa akong panimaos. Paabuta ko ninyo. Aron sa ingon, mahingpit ng akong kalipay. Thanks for being here. Sure. Pasensya na last time ha, medyo busy lang yun ko. Oh, congrats day. Thank you. Nasuko ka pa na ako? Why would I? Okay lang, Kati. Tingali, dili lang kita para sa usag-usa. Billy. I just hope nga you'll be happy with him. Forever. Thank you, Bill. Oh, ang imong phone. Tubagaw na. Si Larry. Excuse, Ana. Let me get this. Sure, go ahead. Hello? Hi, sweetheart. Oh, Han. How are you? Busy? Yeah, a bit. Pero okay lang. Ikaw? I'm okay. I just called to let you know. Di ako ron sa downtown hotel to celebrate. Celebrate? What? Well, di siguro maayo nga sa phone ako isulti nimo. Come join me later, Han. Hapit na imong out sa opisina, di ba? Yeah. Good. So, ako na lang yung i-book daan, ha? And join me for dinner later.
O din natin kasultihan sa akong reason for celebration. Okay ra ba? Ma-invite ba na ako ang akong asawa? Sure. I'll be there. Just send me the details. Yes, I will, sweetheart. Thank you. I'll see you later. Okay, see ya. Bye. I know it's too early. Labi na kay pag-ulaming ka sa likati. Pero ano ko ng kahigayunan? Kung sultihan ko kailang akong asawa. She has the right to know. Ug nang hinaot ko na magkasabot siya. I need to do this, Kathy, for us and our future family. Masabi na imo isulti na kuhan. Nga ni ama kita sa usa ka mahalan nga restaurant. Because this is a celebration. Gani na pa jukaan ang celebration. Sulti na gani ko, be. What are we celebrating, Larry? Kathy, sweetheart. I'm going overseas. Huh? Catherine? Are you okay? Nang-lose palpang ka? No. I'm okay. Huwag kay angay ikabala ka. Ingon ani lang ko. Ingon ani lang ko basta maayong balita ang ako mabati. Ingon ini ang epekto nako. Really? Sure ka? Han, I know nakalitan ka. And I'm sorry. Naibaw ko nga bago latag ikasalo niya, biyaan dayon tika. Pero naibaw ka cute sa nature sa kong trabaho, di ba? Oh, of course. Pasensya na, medyo nakalitan lang ko. Pero, yes, nagkasabot ko. O, dilid mo na bago pa rin ako nga malayo ni mo. Usa ka kapiloto. Every now and then, naa kay flight. O, mawa ka sa dugay panahon. Pero karon, Sweetheart, nindot ni nga opportunity. Idestino ko overseas, which means, mas dako niya ang dawato na ko sweldo. Huwag ka ba malipay ini? Dali na ko makatigom para sa atong future. gusto ka. Kinalalagid siguro na kong anad-anaron ang akong kaugalingon sa iyon ani nga sitwasyon. Wala na alang nga blessing ni Lord. Watan niya pasagdi kate. O kalipay ko ni. Hinaut ang taga ikaw sa. Musuporta sa nakabot na ako ang desisyon. Of course. Para ko na si mga professional growth o sa future sa atong family. Maong nakasapot ko, Larry. And don't worry about me. Maanad ako. Usapahan, dili na maron pareha sa una. Nga lisod ang communication. Anytime, pwede rata nga mag-video chat. Mag-message, magtawag ka na. Everything is just a click away. Di ba? Yes. Yes, Larry. Oo niya. Kaya kanusta man ang imong pagkikan? Sa sunod buwan pa masabihin noon. Come on, sweetheart. Cheer up. Don't worry. Sa dili pa kumugikan, kinahanglan nga mag-enjoy ta. Mag-celebrate ta. Aron dili kay ta mingawon sa usag-usa. It's been a while. Sukad sa last chat na mo ni Larry. Kumusta na ka siya? Hi. Busy? Dili man. May balita ka ba? Gikan kang Larry? Oo. Kumusta naman ko na siya? May gera sa lugar diin siya na destino. Oh, unsa? Oo niya. Okay lang ba siya? Wa ko mahibaw, pero may sulti na ako nga ang gira ko no, sama sa duwa nga football. Napildi ko na ta sa unang duwa. Pero karon ko no, yan nakasud na ang gipadang first team. Nakadaog na ko no ta. Mao ba?
Kinig yung akong amigo. Makapangita pagpaagi nga himuong gaan ang usa ka butang sama sa giyera. Pero, dili man ingon ana nga gera. Dili na football game. Milyon-milyon ang mga kinabuhi nga apektado. Kung ka na, usa ka sa miapil o naa nagpuyo sa lugar nga apektado sa giyera. Unsa ka, no? Kung muapil ko sa maong gera? Oh? Gusto sa kung doon ay contribution sa ato nasod. Nganong dili? Abi ni Bukat, ang gobyerno busy sab niya nang gitawag nilang war bonds. Unandam ka mo tabang. Pero nga bang naabot manas imong hunahuna? Kanang trabaho para lang na sa mga lalaki. Tungod kay delikado ang maong trabaho. Nabala ka lang ko ni Larry, Belly. Don't worry. He'll be okay. Salig lang. Kumusta naman? Unsa na imong balita bahay niya? Miss, may gira sa lugar din siya Palestino. Ug muastang gid sila. Tungod og alang sa tong nasod. Ang tanang lisod og dili ka ng dapit. Ilang sulngon. Kinalang mo daog sila sa manggubat. Mao ba? Ayog hunong niya ang pagpangalap og balita niya. Niya, dawatan ni. Para ni sa imong serbisyo. Oh. Doon na ka pa'y bonus. Uy! Wow! Thank you, Miss Paho. Unta, mahunong na ang kupat. Aron makauli na si Larry. May mga tunog ko na dungog. Nga nagpaingon din sa kunang mutangan. Ako sa sihon. Oh! Larry! Miabot ka na! Ni Aka! Ikaw gid lagi! Ngano? Ni anak ko. Miss ba yan kayo, tika? Uwa ba lang ko'y hug and kiss? Unya na kay abog pa kay kugi ka sa biyahe. Di ko lang kapugan ang kaming, Larry. Happy ko nga ni Aga na, Larry. Nagpinag-ulat kini si Larry. Pag humani shower kanina, nag-ilis, nihigda o nagkatuhog na. Huwag man lang kibig ako, umihawak na ako. Di ka po ilang kitingalas siya. Sige na lang. Natuhog na ko. Sa'yo para ba ko ugma sa opisina. Good night, mahal ko. Sweet dreams, Larry. Bel, thank you sa pinakasimanang leave nga imong gi-approve na ako, ha? Oh. Of course. Ikaw na guna, Catherine. Abinin mo, you are the dearest man I've ever known. Next to Larry, of course. Ako mo'y number 1. Todd, kumusta naman si Larry? I heard nga na-lay off siya sa trabaho. Maulagi. Nakalitan dyan ko sa maong balita. Huwag ko magtuo nga mahitabo ni niya. Nahibahad dyan ka kung unsa siya ka-devoted sa trabaho. Saan naman, o may pagbuot sa management. Grabe ang iyang adjustment. Well, sa primero, happy kayo mi, pero nagkadugay. Nasa puto naman siya, pero ming init ang unya wanay tingog-tingog. Mukalit lang o kahilom. Mao ba? Mura na hinaon siya, dili na ang Larry nga kanhi kong kaila. He suddenly turned into a stranger. Dili ka na ikaybong. Imagine na, good sab. Dugay ba mong nagkalagyo? Niya sa iyang pagbalik kay nawadaan pagid siya trabaho. Unsa man? Gusto pa ba niyang mubalik sa serbisyo? Apan sa laing department lang hinoon. Piloto gyapon. Apan dili na isip military pilot. Nga naman, Belly.
May kaila ka ba nga makatabang kang Larry? Oh, ako'y close friend nga naa sa airlines nagtrabaho. Kung gusto ni Larry, ako siyang i-refer. Side kong dawaton dahin siya. Onsa man, musugot ka si Larry sa akong tanyag, Catherine. Natuog na si Larry. Dili ko na lang siya tugawon. Naibaw kong hangtod karon. Nagul gihapon siya sa nahitabo. Kung nagtagbaw na gunahon kung unsaon niya ang makakitagpag-ong trabaho. Ayaw kagulhan. Nagdam ko ka ni siya. Akong tugawan ang iyong pagkainanaw ka. Larry? Larry, pagmata. Isaad ko. Nagdam ko ka. Makabalik ko trabaho. Promise. Larry, please. Ayaw ni anang huna-huna Ayaw ka pala ka. Bangita kung paagi arong katabangan ka. Makapalik ka lagi sa trabaho. Makapalik ka, Larry. Larry, kao nagmaayo ha? Kay may maayong balita ko nimo. Ha? May tungit kini sa imong trabaho. Oh. Pasensya na pero nagdamgo ka kagabi sa imong pagkatug o wa ko mahimutangan na guna-una nga dili ka pahingpit na okay sa imong pagka-layoff sa trabaho isip military pilot. Ayaw na ako pahinumdumi pa niya na. Sorry. Mao ganing may maayo kong balita nimo. Si Belly pa ang imong amigo. What about him? May kaila siya nga naa sa airlines o mahimo ka nang i-recommend. Makatrabaho ka na unyag balikhan. O saman, ganahan ka ba sa maong offer? Ha? Larry? Maayo kayo nagkakita na dek bagong trabaho si Larry. Kung okay lang mo, Miss Novel, aron basab nga, dili ka lang manggandungan Ipadala na ko nimo ang papers or mutawag ko nimo kung may bagong information bahin ni Mr. Sanchez. No. Dili mahimo. Pero nga naman. Ako na mismo mo aniyog magpakisayon. Sublion ko lang po diha. Kita rang duhang nahibaw ni ining akong gipabuhat nimo. Nga pagpaniid sa kinabuhi ni Larry. Nakasapot. Ipanabi ka ni nimo sa uban. Magpantay ka. Ingnon ko gyud ang imong boss nga tangtangon ka sa trabaho. Unsa? Iman-ing akong gisulti ayaw gyud pagpakasayo. Miss Paco, nganong buhaton ko na? Usa pa? May confidential agreement kitang gipirmahan, di ba? Naibaw ko. Dili ko stupida. Pero di ko ang ayang mo kumpiyansa, Pudi. Light na ang panahon. Well, kung ingon anak nga wa kay salig na ako, mahimman nga mag-hire ka og laing detective. And what are you trying to say? Are you out of your mind? Kaburukinto ba nimo, manubag? Hinumdumi, ha? Nadako ko gibayad nimo. Ako, ang ako mga... Igo ra kong mipahimangno nimo. Mo na ka to. Kung wa ka nila ang report, muadto na ko. Diyosikan mo lang ang akong oras. Okay, Miss Paco. Mutawag lang niya ko kung may laing kong updates. Angay lang. Diha ka na. Pita nito yung tira. Murag si Kinsa. Kung makasugo na ba, murag dako na kagibayad na to. Oh. Oh, noon. Dako biya. Maong, gilang. Ato lang ang tuson. Aron sa ingon. Tiba-tiba ba? Kada may isugo siya, bahin sa laking patay na patay kay siya. Unsa itong panagsultihan, Miss Paco? Kung si Sir Larry ang imong tuyo,
Wala pa siya Roy to sa Manila. May assignment. Well, dili sila rin akong tuyo, kundili ikaw. Nga naman dayon ta, miss? Nice, right? Yes. Daw nagka-secretary ni Larry, dili ba? Yes, miss. Di ko musulti niya sa akong nabatian nga panagsulti nila sa lain yung ka-office mate. Well, dili pa nga ganahan kang makabatunog negosyo. Giyon sa mo pagkaibaw, miss. Ayaw na lang ka nagsayri. Di na ka na importante. Maoy ito baga ang akong pangutana. Nice. Oo, tinuod na, miss. Ganahan kong mag-business. Apan pangandoy ra ang tanan. Lisod kabuton kay kuwang ta sa funds. Dili problema ang kwarta. Nice. Tabangan ta ka nga matuman ang maumong pangandoy. Ha? Interesado kong tabangan ka. Tungod kay akong nakita, akong naobserbahan, nga ikaw ang tao nga dunay ambisyon sa kinabuhi. Pero miss, kuan, nindot unta pero... Pero ansa, Kontento ka na ba nga manarbaho lang? Isip usa ka empleyado sud sa daghang katuikan? Dili man sa ingon. Nakalitan lang ko sa imong offer. Di lang ko gustong maghuna-huna og dautan apan dili siguro ko nimo tabangan kun wa kinibugti. Wa ba ko masayop, Miss Baho? Wow. I'm amazed. Intelihente ka. Paspas ang imong pick-up. Well, imo naman yun ang nahisgutan. Yes. Tabangan ta ka apan ubos sa usa ka kondisyon. Ug unsa ang maong kondisyon, Miss? Maoy akong gusto nga imong himuan og sa si Larry. Aron mawa siya dinhi. Ug mapapa siya sa iyang trabaho. Unsa? Og may usa pa ka kondisyon. Ang laing kondisyon mao nga tak-umon nimo ng imong pakpak nga akong nagsugo ni ining tanan. Ilapi na ngadto ni Larry. Miss Baho. Am I making myself clear? Nice. Kinahanglang blind ni ining tanan si Larry sa itong ikasabutan. Haba, nice. Good morning, Chief. Sit down. Patawag bang ko nimo, Chief? May nadawat kong report nga last Friday, may violation kang nahimo, Larry. O dito pa niyo buhata sa lugar, din ka masahin sa milapay simana. Ha? Huwag kong kasabot, Chief. Then, let me make this clear for you. May nahimo kang kalapasan sa iyong pagkapilot, Larry. Ug maoy akong gusto nga imo ning isulti diri nako ang maong report, Larry. Huwag ko mahibaw na, ana. Ug labaw lang huwag ko mahibaw nga we are running a Boy Scouts camp here. Usa, magtanong sa mong tinubagan, Larry. Well, I mean no disrespect, sir. Apan huwag ko mahibaw. Gano ka? Naka-violation ko sa kong trabaho. Pwes, sultihan ka. Matod si mong co-pilot. Nga may palupad kang aeroplano nga nakainom o ilimnog magkahubog. What? Binuang na? You know that we are running an airline. And we are running it by the book. Understood, sir. Pero dakong baka ka nang nadawat ni mo nga report. Baka ko lang nag-report, anak, sir. O galong mamakak pa siya. Tungod kay nangandoy siya sa komposisyon. Maulay klaro og tataw nga kamatuoran. What are you saying, Larry? Tinood ka na, Chip. Nasina na akong pilotuha. Bayot man din ang tawhana. Stop the nonsense. Tubag ako, Larry. Tinuod pa kining mao report. Sir. Well, di naman ako kinahanglan mo confirm niyo. Nag-expect lang ko na muangkon ka sa imo sayop. Apan, mapahitasoon ka man hinuon. Usibot mo ipasabot, Chip.
May ebidensya nga na-confiscate sa imong mga butang, Larry. Maong dili ka magkadinay sa maong aligasyon. Usa. No. Dili, Chip. Tuhui ko. Dili ko ka na mahimo. Mahal ka na akong trabaho. I know. Pero, ako'y mahimo. But to reprimand you. What? I'm sorry to say this. But, you are fired, Larry. Dili kini mahimo. Ganong nawa na mahinuong ko'y trabaho. Tungod akong tuhara. Malaysia. Hi. Gwapa niya. Kasiksi. Can I join? Huh? Oh. Sure. Wa masiguro kay kauban, di ba? Obvious man tingali. I just want to confirm. Anyway, care for additional treats? My treat. And why would you do that? Simply because I like you. Huh? Sakit sa kong oo. Hain ko. Ganun, ni ako ning... Oh, babae. May babae kong tapat. Oh my God. O tabay dyan. Pagdali ko. Tila magkapauli ko. Nagpaabot na sikatin ako. Mailis ko. O saan ang buti mo isulti na ako, ha, Belly? Kat, si Larry. Oh, kaya ano si Larry? He got fired. What? Mga baka kinanghinungdan, ha? Ngawa siya mo pauli kagabi. Ngano, wa ka ba pasayod ini, Catherine? Wa, Belly. Gani, wa siya may pauli kagabi. Unsa? I hope he's okay. I mean, unexpected kayo. Wa ko magtuo nga matangtang siya sa iyong trabaho. Excuse, Belly, si Larry. Okay, go ahead. Hello? Hello, Han. I'm sorry nga, wate ka mabdi. Nagkalagaw ka na diya eh. Nadukay ko kauli kay nag-overtime is trabaho. Overtime? Mao ba? Oh, yes. Mag-istorya lang nita later, okay? I'll pick you up after work. Han, sorry gid kay gabi nga wa ko makapahibaw ni mo nga dili ko makapauli. Gikalitan magud mig ingon og kaning uti. Stop it, Larry. Oh, Han. Nahibaw kong wala kitrabaho. Oh. Pero ano kinalang ka pa bang mamakak na ako? Ha? How did you know? Di na naman hinungdanon. Ang akong gusto nga imo kong tubagon. Kung nga nung wa ka makapauli kagabi eh. Oh. I'm sorry, Kate. Pero nag-sorry maga. Nahubog ko. O sa bar na ko nakatog. Mao ba? Nagsulti ka ba sa tinuod? Yes, honey. Don't worry. Mangita ko paagi nga makapangita ko bagong trabaho. Please, give me a chance to prove to you nga worth it kong pagkabala. Nga gipili ni mo pakaslan. I'll make it up to you, Kate. I promise.
You're here again. Oh, ikaw. Namiya man lang ang buhi. I'm sorry sa lahat mo. Naibaw, yung ka nga. Wala itong lahat mo na ito, di ba? I was drunk. It's not a big deal. I know. Ang importante, parehas tayo nag-enjoy, di ba? And besides, I know na minyo ka. Yun sa rin po, kibaw. Obvious ka! Look at your finger. Ayaw kong ingnan dili ka aware nga wedding ring na. Anyway, I'm glad I found you here. May buot ko yung sulti mo. Unsa ka na? I hear nga, huwag ka na'y trabaho. Di ako rin tabangan kang magkatrabaho pa. Kanap kon, imong buhato ng kondisyon nga kung pangayoon ni. Kondisyon? Of course. Larry, nothing's free nowadays. Gawas lang sa nahitabot na to the other night. Come on, ayaw ko paliparin. I know how desperate you are nga magkabalik ng trabaho. Para si mo, asawa nga si Cathy. Nagpahinga ka sa puso. Nga, Luis. Kinsa ko mga day. Ganun na ibaw makasadagan sa kong kinabuhi. Kinsa ka? Well, huna-hunaan na lang nga. I'm someone who's obsessed sa lalaki nga iyang nagustuhan. And I'm willing to do everything. Makuha ko lang siya. Yan ang hanggang karoon. Huwag magimiagi nga taxi, uy. Kung naamang gani, pulusad puno. Saan ako sa pagpauliin sa bahay? Sige na pagpanugdog o kilata. Maaptan makakubuan, ani. Ay, nabita, uy. Catherine? Going home? Bill? Lagi, pero hangtod doon, uwa pa kong kasakay. Nihit pa ko kayo mga taxi, uy. Hopin. Iagiti ka. Pero, out of the way man ko. It's okay. Pila na ko'y pagapiti mo. Nya, diretso kong pauli. Okay. We're here. Thank you, Bill. I appreciate it. Kadit lang, Catherine. Bill, ang akong kamot. Oh, I'm sorry. Nadalang ko sa akong emosyon. Hangtod ba karon, Bill? Yes, Catherine. Ikaw pagyapon ang niya sa kong kasing-kasing. And I'm hoping there's still a chance for us. For God's sake, Billy. I'm married. I know. Pero karon nga jobless na si Larry. Basi makarealize ka nga dili day siya ang gagay nimo. What are you saying? Huh? Stop this. Naibaw ka gid kun unsa na ko kamahal si Larry ug mahal sa kuniya. Thanks for the ride. Gahi kagyud kayo, Catherine. Pero asar maunya ka ba? Magmalampuson niya po sa akong tinguha nimo. Ako ka lang, Cathy. Ako ka lang. Si Cathy ka nagyatod yan ang sakiran. Kung dili may mong masayop ko. Sa ako ka ng amigo nga si Billy. Nga nung nagkuyog sila. Huwag ko na mo tugali sa tinuod ka. Di mo na nahiabot sa inyo pagpanuroy ni Bill. Larry, please. Mahimo pa. Wala kipay manuroy. Sagi kayon ko na. He just offer me a ride. Besides, mura mo siyang pamilya, di ba?
Nga na bang murag lain magkaguna-una na mo? Dili ba sa ingon? Huwag ka manggod mananghid ako. Unsa ang pagpananghid nga it just happened? Padung muuan og sa akong tinguha ang makauli ko dayon, gidawat ko ang iyang offer. Unsa may nautan, ana? May mo ba? Ugma na lang ta magsulti. Di kapoy ko. Ug katugon ako. Okay, mga tuwa na ta. Good night. Good night. Walay good night kiss. Kisa man ninanawag? Oh, si Belly? Hello? O ba't ikaw mo disturbo, Kati? Nga nanawag ka? Mister ka. Please. Mahi mo papel? Okay. Then tell me, kano sa ka magkikita na ako? Unsa? I heard nga absent ka rin sa trabaho. Anything wrong? Are you feeling okay? I'm okay. Please stop calling me. Ug ayaw kog daniha nga pakikitaan ka. Basta, magkita ta. Akong iatag di mo ang details in a bit, okay? Please, Catherine. I'm your boss, after all. Obligado ka sa pagtuman sa kong ihangyo o isugo ni mo. See you. Amping. Bye. No. Pakyason ta ka, Billy. Dili ko ikaw pakikitaan. Dili ko gusto magkasa pag-usap ni Larry. Kati. Magkabuhang ka. Ako ka lang. Nagtamko ko. Nga nung ingon man ato ang ako damko. Nga nung gidamko ko ang panahon nga nakiglambikit ko kampili. Sawa pang among kasal ni Larry. Nga naman. It's over. O di na ko gusto makasapag-usapa. Karon nga minyo namin si Larry. Di na ko gusto makasa. Di ko natugutan sa Belly nga mo take advantage sa akong weakness. Apan nga nung duha man sila nga. Nagipaningkis ako kasing-kasing. No, dili di mahimo. Please, Lord. Huwag tanga sa Belly sa kung una-una. Matugog balik. Larry, sorry. Naibaw ko nga sa kadagong pagpakasayop kini ako nabuhat. Pero akong isaad ni mo. Ako ipanupa. Nga dili ko na kinibuhaton pa. Hinumdumi. Dadon ko kining gibuhat mong pagpagkasaan ako. Ngadto sa laing kalibutan. Please, Larry. Please. Ayaw. Dili ta ka magtangon sa kong kasing-kasing. Ikaw ugwa na ilang lalaki pa sa kong kinabuhi. Ikaw ra, Larry. Ikaw. Paabuton ko ikaw ngadto sa kong tulngan, Kate. Tungod sa dako kong gugman nimo. Paabuton ko ikaw. Larry, ayaw magsiya! Larry! Larry, ba na ko? Nagdam ko na sa ko. Huwag si Larry. Dili maayo ang akong dam ko. Dili na ko mapagkasapag-usap. Dili na. Kinalang ampingan ko ang among kaminyuon ni Larry.
Wa mawa sa kung huna ang akong nakita. Nga paghatod dibili sa akong asawa. Gusto ka ko sa kong pagduda. May milagro gid ka silang gibuhat. O ako lang ring huna-huna. Hi. Thank you for waiting. Mayo kay niya ka na. So, have you decided? Yes. O bahin sa kondisyon nga giingon mo. Ganong kinahanglan man nimong iangin ang akong asawa. Huwag ka nang labot ni Ana. Ako na ka na. Ang trabaho lang ang imong gikinahanglan, dili ba? Bugti sa imong asawa. Ug mura ka tong akong kondisyon. Gusto ko lang nga makipagkita sa imong asawa. Kay may mahinungdanon ming sabutan. Mara na. Okay. Musugot ko. Makabaton lang ko bagong trabaho. Good. Kano sa mo magkita si Kati? Ako gihatag ni mong address and other details sa among panagkita, Larry. Ikaw? Hi. Na-surprise ka, no? Yes. Ngano ni Aka? Di ba lang ko nimo padayon nun? Belly. Okay. Pasudlon ta ka pero dili ka mahimo magtukay. Please. Maglikay tang maabtan ka ni Larry. Ganong mahadlok man ka. Gawa man tayo gibuhat ka daw tan. Igor kong may bisita. Bisa na. Dili ko ganahan dudahan ta sa kumbana. Dali, susod. Karon nga ni Aka na sasod. Usay may matuyo na ako. Catherine. I miss you. Ha? Come on. Naibaw kong nagagusto ka sa atong gibuhat, di ba? Stop it! How dare you? Mayo na ituod nga ni Aka. Once and for all. Tapuso na nato ang tali ka naton duha. Dili na ta mahimong magkita pa, Belly. What? Seryoso ka? Oh, seryoso ko. Apan Kati. Let's stop all this madness, Belly. But I will miss you. My Kati. What? Will you stop saying that? Nahibaw kag yung I still love you. Pero kung mauna ka na ang imong desisyon, unsa pa may akong mahimo? Imong bana si Larry. Og dayag na lang kung asa ang bana, tuasab ang asawa. But always remember, if you need a friend, ni Arko, andam og tagana. Belly. Mao na kini ang lugar nga giingon ni Larry na ako. Nga akong anihon. Kay may makikita ko nun na ako nga iyang kasosyo sa negosyo. Nga bago niyang kisudlan. Hay na makaamaong tao. Maayo kay ni Aka. Kathy. Kagwapa o kasexy niya. DJ Relax, Relax. Hey, mari ka magnatulala. Novel. You can call me Novel. I mean, Novi. Excuse me. Pero ikaw bang giingon sa kumbana nga makikita na ako? Yes. Ako. O bahin sa unsaman unta na, ma'am? Mahitungod sa imong bana. Si Larry. What about him? Well, I'll be blunt to you. Nagkagusto ko sa imong bana. Huh? And I will do anything and everything
Maako lang siya. Unsa? Tuod. Nabalitaan naman gid nimo siguro nga may bag-o na siyang trabaho, dili ba? Oh. Yan inahisgutan ako. Ug tungod na nako. Unsa? Yes. Ako ang naghatag niya sa maong trabaho, Kathy. Bugti sa imong kinabuhi. Usa puti may pasabot. Sa gikaingon ko na, dili ko gustong may katunga sa pagmahal ni Larry. Maong kinahanglang mawa ka sa akong daan, aron maako lang siya. Unsa? Unsa kining binuang, ha? I'm sorry. I don't know you. Ug wa ko mahibaw sa imong mga gipanulti. I need to go. No? You're not going anywhere, Kathy. Unsa ba kining binuang, ha? Mga bata, dali. Gapusan ninyo siya og isod sa sakyanan. Asa ko ninyo, Dad? Buhay ko ninyo! Kadugay ba ninyo? Sige na. Dadaanan siya sa sakyanan og ihatod sa atong hideout. Pagdali! Kadugay bang nauli ni Kate? Gabi naman. Hain naman siya na siya. Basinog, pasig nagkuyog na sa sila ni Billy. Bida gini asawa, ha. Gusto gani ko sa ko mga pagduda, bantay ka lang ginako. Bantay lagi mong duha. Mga traidor mo. Hello? Hello. Hain si Kate. Larry? Oh, ako kini. Hain si Kate? Hain ang akong asawa? Si Kati? What do you mean? Wa pa na siya mauli? Siyempre, nanawag ko nimo. Kay wa pa'y Kate nga may patimaw din sa bahay. Unsa? Pero sa itong milakaw si Kati, nanangid na ko kay may pakikitaan ko na siya. Unsa? Wala diha sa opisina si Kate? Wala. Ganihan siyang milakaw. Okay, salamat. Wala kuno sa opisina si Kate. Hay, malika siya. Oh, tuod. Karong adlaw atong kiingon ni Noville nga makikita siya ni Kate. Ako tawgan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Di man makontak. Please try your call later. Hay naman ka ni sila. Nagkita-gika sila si Noville o Kate. Magpagkisahid ko sa mga lakaw ni ato mapayhala. Murag, lain. Atong yukmuan si Ama, ang gamahan ng amahan. Siya ang sinugdanan ug ang katapusan, ang nagmugna sa kalibutan. Og niya kitang tanan karong gabi una, nagkatapo karon sa ulugon ng iyang adlaw natawan. Salamat, Lina, o mga gisakupan. Salamat sa panahon nga imong gigahin, Mr. Sanchez, sir. Ako na si Budi. Ang gihayad nga detektive ni Miss Paho. Aron pasundan ang tanan ni Mulakaw o hibawon ang tanang bahin sa imong kinabuhi. Unsa?
May kihire siyang detective. Alam ako. Ingon na nakaobsi si Miss Novel nimo, Sir Larry. O bituyo ko sa pagpakikita nimo kay sama nimo. Dili ko lang siya makontak. Dili na makontak si Miss Paho. Ganong karon ka lang mibutyag sa tanan niyang sekreto. Kuan, kanang dili na makaya sa akong konsensya. Sir, di na ako magdaghan pag istorya. Buot kong pahibawon ka nga namiligro ang kinabuhi sa imong asawa. Unsa? Unsa ibot mo ipasabot? Tungod sa matang sa akong trabaho. Wa ko sa malikahi nga suhituhon ang kinabuhi ni Miss Paho. Og akong nadiskubrihan nga usa siya ka membro og kulto. Kulto? O, sir. Og nasayon ko sa kondisyon nga iyang gihatag nimo, bugti sa pagbaton mo og bag-ong trabaho. Usa? Luwasa ang imong asawa, sir. Sa dili pa mauhay ang tanan. Unsay imo nahibaw ang bahin ni maong kulto? Sa isayan ti kastanan nga akong naibawaan, Mr. Sanchez. Pamina mo. Among tinawad nga ama, akong pagyukbo. Oh, Novel. Anak, salamat kay ni Aka sa akong espesyal nga adlaw. Siyempre, ama. Gani, may dakong kasaalang kanimo. Mao ba? Pagkanindot, kung mao. Unsa ka na? Ama, dili unsa, kundi kinsa. Piliya kagayon. Ingon anak nagkakapinangga, ama. Hain kining giingon mo imong regalo kanako, anak. Hain ko. Huwag ka nang may kadinang akong mga kamot o tiil. Ma! Sige lang, ako na yung tangan. Hain ko. Kathy, wa ka na'y mahimo pa. Bisag kung saon ni mong pugos aron ka makabuhi. Dili o dili ka na makalikot pa ni anang mga kadina nga nagtapos ni mo. Novel. Aha, ako? May kinahinumdum ka pa sa akong pangan. Salbahis ka. Unsa kin ispid nung imong gidad anak ko. Hain ko. Ispit, no? Ignay noong langit ang gitadaan ko nimo. Kay unyang taod-taod. Magkita na niya mo ni San Pedro. Iuli ko sa amo. Iuli ko sa amo. Nagpabot ang akong banan ako. Bana? Si Larry? Si Larry? Nga siya man gani mismong mitahan nimo sa way pagduha-duha? Bugti sa trabaho nga akong gihatag niya? Pagpuyo diha. O gihanda mang imong kaugalingon. Kay unyang tungang gabi ihalad ka na namo ni ama aron mahingpit ang nahisulat ug maangkon na namo ang kaluwasan. Unsa? Mao na kini ang lugar nga giingon ni Budi. Babae nga.
nakalubos itong magisulod. Ug murag may sa ulugan sila nagisilibrar. Unsa kining matang sa kulto ang gisudlan ni Novel. Ug ganun nakaako ako sa paghatag sa kong asawa pugti sa bagong trabaho. Pasaylo ako. Asawa ko. Pasaylo ako. Luwason ko ikaw. Paabot ako, mahal ko. Mga minahal kong gisakupan, karong adlaw ang nakatakda sa kasulatan. Una matapos kining adlaw ang akong adlaw na tawan. May gasa kita nga iya sa kalibutan nga atong iula alang sa kahingpitan sa atong kaluwasan. Maong magsaulog kitang tanan. Magsadya kita! Maluoy mo! Buhay ko ninyo! Kung sige sa kaman, o kining inyong grupo, dili ko ninyo membro! O wawag katungod kahimuon kong bihag o halad sama sa giingon mo! Maluoy mo! Hello, babae! Ikaw ang way katungod nga mo reklamo. Daghan ang nahisulat sa balaang kasulatan. Mahitungod sa papel sa kababayan. Ngadto sa iyang pamilya, sa iyang bana, ingon man sa komunidad. Kinaingon nga ang babae kinahanglang magkaton sa pagpakahilom o magpakaubos. Dili tugutan nga magbaton o gahom nga mulabaw sa kalalakinan. Busa, ikaw babae, magpakahilom. Huwag mo'y balatian! Novel! Ikaw mo'y nagdana ko din. Kung unsa man nasabutan ninyo ni Larry, ayaw ko ninyong iamong. Mga sagbayos mo, buhay ko ninyo, o ibalik ko sa amo! Kathy! Hilom na lang. Kung dili ka gustong mahiagom sa mga kamot ni Ama, igo na sa imong paglugnot. Sugdan nato ang seremonya sa halad. Huli ninyo ang mga asawa! Dari! Kisa ka, lalaki! Nubil, huwag kini sa itong kasabutan. Buhayin ninyo si Kati! Anibala ka! Mas animal ka, Larry! Dugay na kay kong nangandoy nga mahatagan ni mong pagtagad o maangkon ng imong gugma. Apan unsay imong gihimo? Nagpakasal ka hinuon ni ining bayana! Dili pa iko nga gigamit ko nimo sa imong pagpalimahos. May sikreto kapag yung gitaguan. Miembro ka din ining kulto. Hoy, lalaking mapalamas-tamason! Paawa din ug ayaw pagsamok sa among kasaulugan ug sa seremonya sa paghalad. Kung sikinsa ka man, way seremonyas nga mahitabo kay bawion ako nga akong asawa ug ibalik ako sa moa. Kat, Larry! Pasaylo ako. Huwag ko'y kalibutan. Nga ingon din nini ang kinabuhi nining bispaho. Nga pagkukulang na kaila. Nagtuo ko nga tinunda na yung tabang nga yung gitanyag ako. Apan doon na na nagpahipi nga daotang plano. Dili ka magmalampuson sa imong tinguha, Larry. Ako ka lang nakadungog ka. Ako ka lang! O kung ihinayon mo yun ang imong plano, pues, dili ko magmakuli sa pagpatay ni mo! Han! May pistola siya! Anak! Novel! Usa kini binuwag! Pasaylo ako ama nga nabaldang imong kaliyukan. Tungod ni ining babayana. Ingon man sa iyang bana. Sige, magkahimo kas pagpatay na ako. Buhatan, Novel!
Buhata! Larry, ayaw! Oh, sige! Ayaw siya ng kita! Larry! Ayaw! Ayaw pagbuwal ako, Larry! Kaya kung dili, mapugos ko sa pagkablit ni Gatilyo! Palayo! Dili! Kung mao kini ang bugtong pagi nga maluwas ko nga akong asawa. Buhaton ko kini. Sige, Nobel! Ayaw! Ako na'y gusto ni mo maangkol, di ba? Ayaw! Ayaw lagi pa doon! Sige! Larry! No! Nagkablit ko ang pistola! Larry! Larry! Wala ko tayo, ha? Larry! Larry! Ano? Larry! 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 Tulungan ka na yung kaliungan! Mga pulis na! Ayaw mo niya! Napalimutan na mo yung ilaw! Larry! Larry! Jackie! Jackie! Oh! Billy! Oh, Chip! Dakpan niyo ka ng babayaran. Ingon man ang ilang leader. No! Ayaw! Ayaw! Ayaw ko din yung ibalong sa prisuhan! Hoy, iko! Isa ko pa! Kati, okay ka lang ba? Tangtangon ko rin mong kapos. Oops! Billy, si Larry! Dada na sa ospital si Larry! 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 Mahal ko. Salamat nga luwas ka na. Anong imo matong gibuhat, ha? Wa mo unta siya kita! Gibuhat ko to aron. Mahulong ng iyang pagpakabuang. Billy, pre, salamat. Nga mituo ka o mituman sa kong isulti ni mo. Larry. Dadoon ka na mo sa ospital. Ayaw na. Nabati ko na nga din ako madugay. Ano? Larry, ayaw pa isultihan na. Maulang kinitiman Kati. Mahal ko kayo ikaw. O, mituman ko sa kong paraan. Tubangan sa altar. Sa kaminyoon. Paunon ko kini. Hangtod sa laing kalibot. Larry! Larry! Mahal kaayot ka. Asawa ko. Larry! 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 Oh. Kat? Nagmata ka na? Larry, ikaw pa kini. Oh. Dili ikaw si Larry. Dili ikaw si Larry. Kat, wa ka ba mahinumdum sa nahitabo? Kati. Hinahitabo man sa among kaminyoon. Ganong kibayaan mong ko ni Larry. Ano man. May hinungdan nga nung nahitabo ang tanan, Catherine. Ayaw pala bigil. Madaot ka na. Makunsa na malay ko karaniwa na siya. Ni ako sa imong kiliran, Kati. Dili ko ikaw pasagdan. Huwag mausap ka na'y gustong mahitabo ni Prilari. Para na itong doha.
nga kita ang magkadayon kung wa na siya. Usay po, di mo ipasabot. Iya kang gibilin ako. Ug mibuhi kong panaan niya. Nga ako nang bahalang mo atiman ug muunog ni mo. Hangtod sa hangtod, Catherine. Mahal ko. Kung imong itugot, andam kong pakaslan ka sa labing daling panahon. Kalimtan ta ang kaniay nahitabo. Akong ipasalik ni mo. Ngahatagan ko ikaw og hingpit nga kalipay. Uman ako. Pakaslan ti ka, Catherine. Og mag-uban ta sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Larry? Nakahigayon na kitang kong bisita ni mo. Buot ko pahibaon ta ka nga. Nadawat ko na ang nahitabo nato. Relax, relax. Ug bituman ko sa panaad ni imong gibilin kang Betty. Salamat sa imong pagsakripisyo, sa imong kaugalingong kinabuhi. Maluwas ng kular. Kalit man ang imong pagbiya. Apan kinalang dawaton ko kini. Ug atong angon ang ugma. Ngawa ka na sa akong kiliran. Hangtod sa sunod na tong panakita. Dito sa laing kalibutan, Larry. Padayon sa imong panaw. Mahal ko. Bata mga kasama, natapos kong aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang panaadi nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan, dalit ka na to sa ariming drama o gagsuwat na to ani. Mao si Inday Matit Kabudlan, Marion Matit Kabudlan atong spinner, si Kuya Joel Vinci ang atong manager sa Bien Aqua diya, sa Babagdo. Ang kita tanyo diya. Mga higsonan ha, kay naman si Paribin ni Badak din ha. Ang ato ang tagiya sa Bien Aqua, ang daddy na Sir Joel Vinci. Unya sa ato pong soundman si Ricky Bangis Karing, niya nga atong recording auditor si Kuya Ariel Magkaw, ang ato ang tagiya sa King Binding and Rope Installation. Kinitanan dalit ka na to sa Okay, mga kadedyo no, thank you kayo no, nahuman na dyan no, ang mga aso ni Kuya Gulyat no, sa manahon na no, panaad. Salamat kayo no, mga kadedyo, mga ka-listeners no, sa inyong pagano na yung pagpaminaw.